Dayon na punta sa to ang hiniusa nga pagsimba ni mga kapunon. So atong busawon pag-usab ang Roma kapitulo 3 versikulo 21 hangtod sa 27. Sa ubat sa Bisaya sa masayon nga mga termino, no, ingon dinhi apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao o kini dili pinaagi sa balaod o sa pagbuhat sa balaod. Gipamatud-an kini sa balaod o sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang isa kang Hesukristo. Kay managsama man ang tanang mga tao, nakasala ang tanan o nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto nila nahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining pagiya gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong og tungod sa iyang pagkamapailubon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong og himuon niyang matarong ang tanan nga motuo kang Jesus. Karon unsa na may angay tang ipanghambog? Wala. Nganuman tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod? Dili, kundili tungod sa iyang pagtuo. So sa atong pagpadayon, ngayon na po taog anang grasya, no, kaluoy sa atong buhi nga Dios nga iyatang tabangan nga sa dugang pa makasabuta sa iyang mga pulong dinhi sa pasahe nga ato ang gibasa hanggang puta. O Dios nga langit nun, wag gid ni undang amuang kalipay sa pagpasalamat nimo kay naa ka ang among Dios maoy tinubdan sa kinabuhing walay katapusan nga naa makaplagan diha kang Ginoong Hesus. Salamat na usab nining padayon nga pribilehiyo nga imong gitugot namo nga makalahutay mi sa pagsimba kanimo diha sa espiritu sa kamatuoran. Ginoong Dios ni anapod mi padayon mulaom sa imong paghugas sa bililong dugo ni Ginoong Hesus aron ang amuang matagkaroon og unya nga mga kalapasan sa munahunag kasing-kasing malimpyo mapasaylo kini og mahimukming angayan nga mga musimba sa usa ka balaan nga Dios. O langit no ng mga amahan ngayon ako mig tabang gikan sa imuhang balang espiritu nga sa amuang padayon nga pagpamalandong pagtuon sa imong balaan nga mga pulong aktibo ang imong balang espiritu nga mutabang sa imong alagad o bisan pa man sa mga tigpaminaw sa imong mga pulong. Kaya milaing gisaligan kundi ikaw dili mi makasalig sa among kaugalingon nga pagsabot kung wala ang imong tabang. O Dios, mula umi sa imong pagpatiguban namo niini nga takna o among itugyan ang among padayon nga pagsimba diya lamang sa ngalan sa imong buktong anak nga mao si Ginoong Hesus. Amen. So sa atong padayon, no, nga pagtuon may tungod sa nga si Kristo, no, mao gyud ang halad nga makawala, no, makawagtang sa kapungot sa Dios sa sala sa mga makasasala, no? So sa atong padayon nga paghisgot niini ato ang na human ang duha na, no, ka mga uluhan niini karon mo padayon ta sa ikatulo o ni anak ta karon sa basihanan ining maong pulong na halad sa pagwala sa iyang kapungot sa sala, no, propitiation. So aritas ikatulo nga uluhan. So unsa ka mahinungdanon, no, ang paghalad ni Ginoong Hesus.
nga maoy makawala no sa kapungot sa iya sa atong buhi nga Dios. So dinhi ikatulo ani na ta sa basihanan no bisis nining maong maong pulong no maong mga pulong halad sa pagwagtang sa kapungot sa Dios sa sala. Mao ni siya sa ang tibukon sa English propitiation. So ang pangutana ani nga kapunon unsa man di ay ang basihanan no ang basis nini mao halad nga makapapuy-puy no makapawala sa kasuko. So unsa man ang basihanan ani. So karon wari ta sa ato ang pasahe. So ablihan nato sa bersikulo 25 Roma 3:25 dinhi makita nato ang basihanan no. Dinhi gisultian ta ingon dire kinsa ang Dios ni padayag diha sa publiko ingon nga halad sa pagwala sa iyang kapungot sa sala diha sa iyang dugo pinaagi sa pagtuo. Kini maoy pagpakita sa iyang pagkamatarong tungod kay diha sa pagkamapailubon sa Dios iya man nga gisayloan ang mga kasalanan nga nahimo kaniadto no whom God displayed publicly as a propitiation in His blood through faith. This was to demonstrate His righteousness because in the forbearance of God no pagka mapailubon sa Dios He passed over the sins previously committed. So pangutana ngano man dinhi makita nato ngano man nga ang dugo maoy bisis basihanan dugo di ba na diha ato makita no ingon dinhi kinsa ang Dios ni padayag diha sa publiko ingon nga halad sa pagwala sa iyang kapungot sa sala ang bisis diha sa iyang dugo no. So ang basihanan di ay nga diha sa paghalad nga mawagtang ang kapungot sa Dios diha sa iyang dugo no. So ngano man nga ang dugo maunay bisis nga maoy makapuy-puy sa kapungot sa Dios. So mao ni atong tagaan og pagtagad. So di nato kalimtan no nga ang tubag nining maong pangutana naaragid na no nakasandig diha sa tinuod nga karakter sa Dios kana bang kinaiya sa Dios. Ibaw-an nato no nga usa sa bahin sa iyang kinaiyahan o kanang karakter mao nga ang Dios unsa gani mao ang pagkamatarong di ba kaning lain pa pagkamanggi-angayon no sa Dios. Dili nato kalimtan nga siya dili mubuhat o buhat nga mosumpaki mismo sa iyang karakter. Di ba ang Dios matarong, ang Dios manggiangayon. So sa iyang panghimo no sa iyahang mga buhaton dili siya mohimo og mga buhat nga mosumpaki mismo sa iyang kaugalingon nga karakter. Nga mura magbuhat siya nga mulahi musupak unsa siya nga Dios nga matarong og manggiangayon. So mao na ang prinsipyo gyud mga kaigalaan. So mao na nga diha sa paghatag sa Dios og kapasayloanan no kana bang pagpasaylo sa atong mga sala no? Sa mga angayan maimpierno kay ang pasayloon kadto mangyog angayan maimpierno. Kay nganong pasayloon pamantong dili angayan maimpierno. So ang object ang rumbo gyud sa pagpasaylo sa Ginoo kadto gyud ang mga tawo nga angay maimpierno sama nato. Gawas nimo kung ingon ka karon adi man pud ko maimpierno. So dili ka subject sa pagpasaylo sa Ginoo. Ano pasayloon pamangkan di man ka maimpierno. So ang object sa iyang pagpasaylo mao tong mga angayan nga impierno nga mga maka sasala. Og kinahanglan nga diha niini naa ang pagkatagbaw gyud usa. Ana pang matagbaw sa gyud ang iyang kaugalingon nga pagkamatarong ay ha mulusot
ang kapasayloanan sa sala sa mga makasasala. Kinahanglan nga naa usay katagbawan nga mahitabo diha niya sa iyang pagkamatarong, no? Maangayon nga karakter. So, mo na kuha ninyo nga diha sa iyang pagpasaylo og sala, kinahanglan nga sa di pa na nga matagbaw pag-una ang iyahang justice, ang iyang pagkamatarong. So busa diha niini aron matagbaw gid siya. Gamit kog matagbaw kanang sabot na tatanana, no? Aron matagbaw gid siya, kinahanglan nga siya rapod ang muhatag, giuna-una na ko na pag-istorya kanina, siya rapod ang mo-provide, siya rapod ang, usa ganito, mutagana o basihanan. Nya ang basihanan niya matarong alang sa kapasayloanan sa mga sala. Kay dili pwede nga mapasaylo ra ng sala, unya ang iyahang gitinguha, ang iyahang karakter dili matagbaw sa bises nga mapasaylo ang sala. So, mao ni no ang klaro gyud nga gitudlo sa Dios sa iyang mga katawhan nga mao'y karakter niya. So unsa may bises aron mapasaylo, matagbaw ang iyahang matarong nga kinaiya, sa atong gibasa mao ang dugo nga naay ipaagas nga dugo og niana siya matagbaw. Kay sukat pa sa Old Testament sige na sila ihaw-ihaw. Unya ang dugo ato katong giingon na isaplig didto sa unsa ganito? Katong taklob no sa bulawan nga taklob sa arka sa kasabutan. Kay dito sa diha nga masaplig to dito ang iyang kapungot sa tao nga nakasala, maun sa man matagbaw. So ang basihanan aron mapasaylo ang usa ka makasasala, kinahanglan nga naay ipaagas nga dugo aron matagbaw ang iyahang matarong nga karakter. Di ba? Mauna ang gisulti din tanaw nato sa Hebrews chapter 9 verse 22. Diin kini nagisgot sa unsay gibuhat sa Old Testament sa mga katawhan kaniadto nga nagtan-aw sa perfect nga pagpaagas ni Kristo sa iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo. So mo ni gisultihan ta dire Hebrews chapter 9 verse 22, tanawa sa gisulti. Sa pagkatinuod, ilalom sa balaod, unsa man, halos tanan nga mga butang putlion, unsay makaputli? Putlion uban sa dugo. Di ba? Ug kun walay ipaagas nga dugo, wala usay kapasayloanan sa mga sala. So kinahanglan nga iyang matarong nga kinaiya, unsa man ang matarong matagbaw. Unya ang basihanan nga matagbaw iyang matarong nga kinaiya mao nga naay unsa man ipaagas nga dugo. Og human ipaagas ang dugo ay pa ang kapasayloanan sa sala. So dili direkta mupasaylo siya kun walay iula nga dugo. Mo nang giklaro din sa ESV, indeed under the law almost everything is purified putlion with blood, and without the shedding of blood there is no forgiveness of sin. So bahala pag unsay imong buhaton. Bisan pag pinakamaayo nimong gipangbuhat, di na maoy bisis nga pasayloon ka sa sala. Ang bisis ra gyud nga mapasaylo ang sala kun naay ipaagas nga dugo. Unya ang ipaagas nga dugo, dugo pud na atong perfect gyud. Di pud pwede paagas-paagas anang makasasala kay di na dawaton. Ang mupaagas na gyud og dugo kinahanglan nga kadtong way sala. Di ba? Nga wala nila mahibaw Nganuman panahon aning bulana daghan ang mupaagas og dugo kay ilang giilang mapasaylo ilang mga sala di man na mao. Kay ang requirement sa mupaagas og dugo kadto mapong gi-provide sa Ginoo nga maoy mupaagas og dugo.
Kinsa man si Kristo ra. So di na pwede, no? Nga naailain nga dugo. No. So muna din klaro kayo, no, nga sa Old Testament, Old Covenant, daghan gyud kung tanaw na to, daghan gyud nga mga hayop, no? Mga mananap ang kinahanglan nga isakripisyo ilalom sa Old Covenant. So muna kung importante gyud sad nga magbasa gyud ta sa Old Testament para makita nato unsa may gihimo sa mga katawhan kaniadto sa wa pa moabot si Kristo. Aron masolusyonan ang ilahang mga kasalanan. Aron di sila mapatay sa Ginoo. So mao to nga sa Old Testament daghan ang mga hayop kadtog yung pinaka tambok, di ba? Pinili nga mga hayop nga maoy ilang isakripisyo sa Old Covenant. Ingon nga halad. So mo nang makaingon bitaw ta nga unsa ka kalangsa ka laig baho, no? Ang mga dugo sa mga hayop nga gihalad diha sa palibot sa tabernakulo o sa templo. Kadidto man to iwisik, iniihaw pangsablig to dito. Aron ang matarong nga kinaiyahan sa Ginoo matagbaw iyang hustisya. Dayon mapasaylo ang ilang mga sala. So inaana ang proseso sa Dios aron mapasaylo ang atong mga sala o ang mga sala sa mga makasasala. Kinahanglan na agi mo agas na dugo ug mao nay bisis. Mao nay basihanan sa halad nga makapapoy-poy sa kapumot sa Dios. Kinahanglan na ay dugo. Dugo sa hingpit nga tao. Diba? Pero unsa may gitudlo adtong mga gisakripisyo sa Old Testament sa Dios dinhi sa New Covenant. Nga kadtong tanan nga gihimo nila nga pagsakripisyo sa mga mananap wala pa gito sa hingpit nakapuy-puy. Nakawala, nakatagbaw kaniya. Kay hangtod nga dili matagbaw ang iyang hustisya pinaagi sa mabangis nga kamatayon sa mo substitute. Yeah? Mupuli nga mopaagas og dugo mao ni siya wala gyud mahitabo nga kapasayloanan sa mga sala. Kay kadto ilang gihimo di dito tinuuray nga makapasaylo sa sala. Kay ngano man gisultian man ta ana karon no sa pulong sa Ginoo. So mao na ang reality sa Old Testament nga mga paghalad-halad og mga hayop dito di gyud to sa tinuuray nakatagbaw sa matarong nga kinaiya sa Ginoo sa iyang pagka-hustisya nga maoy mahimong bisis nga mapasaylo ang sala. Hangtod nga moabot ang tinuod nga mo substitute, no? Nga mo undergo, no? Nga mo atubang og mabangis na kamatayon. Mao to atong giukay daan kanina nga padulong magay si Ginoo sus ilan sang bitaw wa na daan. Lisang na siya kayo. Ang iyahang singot na sagula na dugo kay ang kaning prinsipyo sa Ginoo nga tagbawon sa gyud niya iyang kalagot sa sala. Pero mo na no katong gihimo sa Old Testament ang Dios tungod sa iyang gugma ug kaluoy alang sa iyang mga katawhan mao to kay di man gyud to magsilbi tong ilang gibuhat nga mga halad nga mga hayop dito. Di man gito tinuuray makatagbaw sa iyang kapumot, di man gito tinuuray makawala sa iyahang kalagot sa sala. Ang Dios ra pod. Mo ni atong gisgutan ganina. Ang Dios ra pod mao ang sa kayto nihimo og aksyon. Siya ra pod ang ni-provide og unsa man mo substitute. Mo puli diha sa kinsa may iyang gipuli adto na mao gyud makatagbaw sa iyang kapumot. Diya sa persona sa iyang kaugalingon nga anak. Di ba? Iyahang kaugalingon nga anak. Kinsa maning anak ka? Mao si Ginoong Jesus. O ang iyang gihimo, mo ni siya, nga pagpaagas og dugo dito sa cross sa Kalbaryo, mauto ang halad nga makapapuy-puy yun perfect sa kasuko sa Dios.
batok sa mga makasasala. Ug mauni ang matarong nga basihanan bisis alang sa kapasayloanan sa sala. Unsa man ang blood, ang dugo ni Ginoong Hesus. Ug maunay bisis sa halad nga makapapuypoy sa kasuko sa Dios. So unsa ka importante ang bilinhong dugo ni Ginoong Hesus. Mao na no nga timan gyud. Ayaw gyud kalimti nga ang giula gipaagas nga dugo ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo mao lamang ang basihanan ining maong proposisyon. Halad nga makapapuypoy sa kasuko sa Dios ug wala nay lain pa nga basihanan. Kay kon mangita pa kaglain, no? Timan gyud. Maora gyud to, no? Kay kon mangita pa gyud kaglain, dili na gyud kita og lain gawas ni ini nga basihanan. Ayaw kalimti gyud nga ang giula gipaagas nga dugo ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, maura gyud to ang basihanan. Maura gyud to ang basihanan ni ining halad nga makapapuypoy sa kasuko sa Dios ug wa nay lain pa. Kay kun mao ni siya mangita pa gyud kag lain, wala nagilain pa, no? Nga imong makit-an gawas ra gyud sa bililhong dugo ni Ginoong Hesus. So wala sayang ng mga uban, no, nga daghang kay silang mga gipangbuhat nga ilang giila ang sa mga Muslim ampo prayer sa pana ilang gipangbuhat kay aron kuno mapasaylo ilang mga sala. Ang uban nang kamot sa pag minatarong, no, daghang kay silang gipangpuli ba aning dugo, wala na lain pa. Ang bisis ra gyud nga mapasaylo ang sala sa mga makasala, ang bililhong dugo ra gyud ni Ginoong Hesus. Kay pinaagi anang dugo nga yang gipaagas ito, natagbaw ang iyang matarong na iya. So tinaw na to, wala na lain, di na ta mangita paglain. Kung ingon tag gusto ko mapasaylo, masasalig ra ka ni Kristo sa iyang bililhon nga dugo. Og mao na ngano, no, nga diha lamang kang Kristo naa ang asa man nato makaplagan mapasaylo ta. Dili sa unsay atong gipangbuhat, dili sa unsay atong gipanghimo o pagbuhat sa balaod, dili gid na masilbi, no? Mangita ta nga mapasaylo atong mga sala unsa man ahaman ta diha lamang kang Ginoong Hesus ra gyud, no? Kay kung mangita pataglain, wala nagilain pa nga atong so muna no nga diha lamang kang Kristo naa ang kapasayloanan sa mga kasalanan, dili tungod sa unsay nahimo sa tao nga makasasala. Og ato ning tabangan pagsangyaw mga kaigsunan. Kay hangtod na dili mapasaylo ang sala sa tao, pinaagi sa dugo ni Kristo ang tao mapunta gyud sa silot nga walay katapusan. Kay ang bisis ra gyud nga mahimo tang pasayloon sa Ginoo, maura magyud ang bilinhong dugo ni Ginoong Hesus. Kung wala na, patay gyud ang tao. Wa gyud paglaom ang tao kung wala ang bilinhong dugo ni Ginoong Hesus. Mo na no nga dinhi sa Ephesians chapter 1 verse 7 ingon dinhi tanawa gani diha kaniya kinsa man kaniya dire Kristo, no? Diha kaniya kita nakabatog katubsanan kana pang pag luwas nato gikan sa pagkaulipon sa sala, natubos ta diha. Diha kaniya kita nakabatog katubsanan pinaagi sa katigyo klaro sa iyang dugo. Kita nakabatog kapasayloanan sa atong mga kalapasan, sumala sa kadato sa iyang grasya. Diya una-unaon biha di bigta angayan grasya, no? Kaya ang angay rabe nato silot mo ay katapusan. Pero mana di kita ka balo sa unsa iyang kaluoy diri sa tuwa. No, in him we have redemption through his blood, the forgiveness of our trespasses according sumala to the riches of his grace. So dato kayo ang Dios. Kung maghisgutan ka pa sila, dato kayo ang Dios diha niya pinaagi ni Kristo. So arita ikaupat nga
uluhan. So nakuha na to ang bisis, basihanan sa halad nga makapapuypoy sa kasuko sa Dios mao ang blood ni Ginoong Jesus, dugo ni Ginoong Jesus. Dayon ikaupat, ari na ta sa mga galamiton sa pagdawat nining maong halad no nga pagwala sa kapungot sa Dios nga kita di nata kapungtan sa Dios. Og unsa may angay natong buhaton, unsa may mga galamiton ani aron ang kapungot sa Dios mawala na diri sa tuwa. Dili na mo direkta og kawala ang kapungot sa Dios diri nato nga walay mahitabo nga aksyon nga atong buhaton. No, unsa man unsaon man nato nga kining maong halad nga makapapuypoy sa kasuko mahimong matoa nga di na ta kapungtan sa Dios. Ganahan bata nga di na mapungot ang Dios nato. Kaya hatlok yung kayo kung mapungot ang Dios diri nato. Una-una alam si Ginoong Hesus nga moatupang sa kapungot sa Dios ang iyang singot na sa gulag dugo. Kaya nga naman hadlok kay ang Ginoo kun maoy suko diri nato. So unsaon man nga mahimo nato mahimo nga dili na mapungot ang Dios diri sa to. Unsa may pamaagi, unsa may galamiton. So arita Roma 3:25 usahaw na to. Atong pasahe, tanawa, kinsa ang Dios ipadayag diha sa publiko ingon nga halad sa pagwala sa iyang kapungot sa sala diha sa iyang dugo pinaagi sa pagtuo. Kini maoy tanawa, pagpakita sa iyang pagkamatarong tungod kay diha sa pagka mapailubon sa Dios iya man nga gisayloan ang mga kasalanan nga nahimo kani adto. So ato ning explain no. Timan-an nato no nga kining maong halad nga makapapuypoy sa kasuko, di ba? Hingpit no nga trabaho ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, diin ang Dios ra pod maoy ning tagana dawaton ni sa unsang paagi pinaagi sa pagtuo, no? I-enjoyed ni pinaagi sa pagtuo. Eksperensyahon ni pinaagi sa pagtuo gihapon, no? Ato ning tan-awon ron. Dili pinaagi sa pagbuhat sa balaod ni sa mga maayong binuhatan dili. Nganuman kay tin-aw nga mauni ang gipasabot niining maong libro sa Roma. Kahibaw-an nato no nga si Apostol Pablo, kani si Apostol Pablo wa ni siya nisulat og buot-buot lang kundi ilalom siya sa dili masayop nga paggiya sa balang espiritu nihatag gyud og kaning gitawag pagpangpandani nga pangatarungan gikan pa sa sinugdan niining maong sulat sa Roma. So karon natayan nato unsa may gisulti diri sa bersikulo 27 o 28. Naa diri nakapundar no ang galamiton aron maato ang halad nga makapapuypoy sa kapungot sa Dios dinhi nato. Unsa man tanawa bersikulo 27 padulong sa 28 nga nag-ingon nan asa naman ang pagpagarbo kini gipalagpot na kay unsa man diay klasiya sa balaod sa mga binuhatan ba ang tubag ra po dili kun dili tanawa pinaagi sa balaod sa unsa man pagtuo kay kami naa nagmintinar nga ang tao matarungon pinaagi sa pagtuo nga gawas gikan sa mga pagbuhat sa balaod, no? Wherein is boasting, it is excluded by what kind of law of works? No, but by a law of what it means? Law of faith. For we maintain, ingon ang mga apostol, that a man is justified by sa paaging mga matarong ang tao, matarungon by faith, pagtuo, apart gawas, no? Apart from works of the law, no? Gawas sa pagbuhat sa balaod. So klaro gipakita dinhi na kadtong gusto nga mudawat og kapasayloanan sa mga sala, nya gusto pod ideklara sa Dios nga mahimo ng matarong kinahanglan nga ang maong tao unsa may
galamiton niya. Kinahanglan ang maong tao musalig. Kinahanglan ang maong tao mutuo. Usa. So kinahanglan na ay mahitabo diha niya. O diri nato. Unsa may mahitabo diri nato? Kinahanglan na atay pagsalig. Kinahanglan nga naa ang pagtuo, no? Mahitabo sana asa man ta musalig, asa man ta mo tuo diha sa makapapoy-poy sa kasuko nga trabaho ni Ginoong Hesus. Sa iyang perfect yun nga trabaho sa kaluwasan nga mao ang iyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo. Kay ang pagtuo, pagsalig diha niya kang Kristo, mao lamang ni ang bugtong nga means. Mao lamang ni ang bugtong galamiton sa pagdawat, sa pag-enjoy, pagkalipay o pagsinati sa halad nga makapapuy-puy sa kasuko sa Dios sa sala, no, nga gihimo ni Ginoong Hesus. Og mahinungdanon kay ni mga kaigsunan nga pinaagis pagtuo. Ngano man kay mao man ni ang galamiton diha sa pagsangyaw. Di ba? Manangyaw. Diin ang usa ka tawo nagisangyawan mahimo nga mahigmata og makakita sa iyang pagkamakasasala atubangan sa Dios og sa balaan matarong nakasuko batok kaniya. Og mao na no nga ang makasasala sa diya nga sangyawan ini mahimo na dayon siya nga mapasig uli ngadto sa Dios unya makabaton og peace. Kalinaw uban niya. Subusa tungod ni ana siya mubutang sa iyang kaugalingon nganha sa pagsalikway sa iyang sa may isalikway day niya. To nananan niya nga grasya kaning pagtuo ra gyud kang Kristo sa nga siya ra gyud mao ang halad nga gihatag sa Dios aron mapasaylo siya aron makabaton siya kaluwasan. Unsa may masalikway di siya kinabuhi. Iya na day isalikway ang iyang kaugalingon nga pagpaningkamo. Aron mahimong mataro. Kay lagi gusto naman siya nga mapasig ulit ngadto sa Dios sa iyang kaugalingon. Dayon sa pagimahitabo sa tawo nga tinuuray nga masangyawan ining maong maayong balita. Sugod na dayon siya tambong sa tanan nga mga galamiton sa grasya nga kaniadto unsa man iya lang nga gibaliwala. No? Naa na dayon siya kanunay ni gamit diha sa dako nga pagkaseryoso, no, sa grasya. Sa galamiton sa grasya. Dayon, nakapagidaghan may tabo niya, maminaw na siya pag-ayo sa pagwali sa pulong sa Dios. Matinud-ano na siya nga mutambong sa tanan nga gikasabutan nga panagtigom sa church. Unya, seryoso na pud siya dayon nga mubuhat sa iyang gitawag og personal nga devotion. Pagbasa sa Biblia, pag-ampo, dayon naa na siya naningkamot sa pagtalikod gikan sa sala. Kaya kita man kayo siya na si Jesus maunay ni bayad. Tanan sa iyang kasalanan niya magkinabuhi pa siya. Unsa man, imo na pong ipalansang si Kristo utro dito sa cross para sa imong sala. Mo na nga, seryoso na siya. Nga na siya pagpaningkamot na di na niya i-enjoy, di na siya mulunang gikan pa sa sala. Kaya kakita man gid siya kaayo ni Kristo. Dayon siya mutungha na sa tanan nga mga agi kasabutan nga mga pamaagi sa grasya. Dayon kun mutungha po diha niya ang tendensiya kay ang Christian man god di pa man perfect yon, di ba? Naay mga tendensiya kay gayunan nga mutipas ang iyang kasing-kasing diha sa sala. Pero diha sa pagtipas iyang kasing-kasing sa sala, iya din tagaag aksyon. Tagaan niya o pagtagad. Unsa man nga pagtagad ang himuon, isugid ayon niya ngadto sa Dios nga matinud-anon nga unsa gito ang Dios kung isugid ang atong mga sala. 1 John matinud-anon nga mapasaylo sa sala. Og diha niini nahibalo siya nga kining maong buhat mauni makapahimuot sa Dios. Og iya ning tuuhan og ang Dios mapasaylo sa iyang mga sala. Dayon unsa pa gyud? Panahon nga wala niya masinati, panahon nga wala na pud niya naanay mga panahon ang Kristiyan ay inana gyud. Nay panahon nga di mo ma-experience ang kalipay sa kaluwasan nga iya sa Dios. Nagi mga ina i-testing ka. Mubati siya tinuod og kalawya. Og yang ilhon
nga ang iyang kaugalingon nga pagpaningkamot gid ay magsilbi kun wala unsa man kun wala ang tabang sa Dios. So ilhanan na niya. Dili magsilbi siya kun wala ang tabang ni Kristo ug dayon siya modangop. So mo na ang kinabuhi sa Kristiyan. Musangpit siya sa Dios nga maoy bugtong makahatag og kalipay diha sa kaluwasan nga naa kang Kristo. So busa mga kaigsunan, bantayan nato ang atong kaugalingon nga pagpaningkamot. Kay usahay, no, murag nagdepende na kag unsa imong mga nabuhat. Bantayanan kay na. No? Tinuod na siya gamit, pero bantay ka kay testingan ka sa Ginoo diha. No? Mo na nga bantayan nato ang atong kaugalingon nga pagpaningkamot aron mahimong maluwas. Kay dili na mao ang galamiton aron maluwas ang makasasala, dili gayon. Nga naman, unsa ra may galamiton aron mahimong madawat ang kaluwasan, aron makasinati ka og kalipay pag-eksperyensya sa kaluwasan og kalinaw sa Dios. Unsa may galamiton ana? Pinaagi ra gyud sa pagsalig, pagtuo, no? Sa makapapuy-puy nga kasuko, sa makapapuy-puy sa kasuko sa Dios sa sala nga mao ang unsa ra man gyud ang galamiton? Pagtuo sa hingpit nga trabaho ni Kristo. No? Dili ang mga maayong binuhatan sa tao og kini pinaagi lamang sa pagtuo diha kang Ginoo. So kana mao gina siya ang galamiton, no? Para ang kapungot sa Dios dili na mo pabilin dinhi kanato. Kay kun wala na, di gyud nato maangkon ang unsa man halad nga makapapuy-puy sa kapungot sa Dios kung wala nang pagtuo naggasa mismo sa Dios dire sa tuwa. So, mauna ang kinahanglanon kining pagsalig, pagtuo diha ni Kristo nga iyang gihimo nga sakripisyo dito sa krus sa Kalbaryo, maura gyud ang tanan nga atong gikinahanglan. Aron kita mapasiguli nganha sa Dios. Walay ato ana diha ra gyud tanan nakabase. Aron usab kita makabaton og kalinaw, uban kaniya, aron kita mahimo na nga dili kaaway. Aron mawagtang na ang kapungot sa Dios dinhi kanato. Mao na no nga bisan tuod nga ang Kristiyan o ang makasasala baka nahigmata na kinahanglan bubuhat gyud sa unsay gusto sa Dios nga iyang buhaton, no? Diha sa pagtambong sa tanan nga mga galamiton sa grasya, pero nay bantayanan. Ay warning diha. Pero wa gyud na nagpasabot nga ang paghimo ni ana aron kabaslan og kaluwasan. Bantayan gina nato permanente. No? Aron ka maluwas, aron mapasaylo imong mga sala, dili gayon. Aron ka makabaton og kalinaw sa Dios. Aron mawagtang ang kapungot sa Dios, dili. Nganuman. Kay ang makasasala kinahanglan man nga diha ra gyud sa pagtuo mututok ra gyud. Unsa ra gyud tutukan nato para di na ang halad, no? Sa nga di na mapungot ang Dios dinhi nato, ang ato ra gyud tutukan unsa ra man gyud. Mao ang makapapuy-puy sa kasuko nga trabaho ra gyud ni Kristo. Dili diha sa unsay mga maayong binuhatan nga nahimo sa mga makasasala. Balikon nako kun dili pinaagi ra gyud sa pagsalig, pagtuo ingon nga maulamay bugtong bises sa pagpangita og kalinaw, peace nganha sa Dios ug aron mapasiguli ngadto kaniya ang makasasala. Ug matan-aw nato ang usa ka kaning gisulat nga testimony, no? Gikabig sa grasya sa Dios nga ginganlan og si Spurgeon. So unsa may nahitabo sa kinabuhi ni Spurgeon inani nga sa sinugdan niini siya nahimong nahigmata. So nakakita gid siya ba na, no? Diha sa iyang tinuod nga espirituhanon nga kahimtang. Og sa diha nga nakita niya ang iyang espirituhanon nga kahimtang, gusto siya nga makakaplag og kalinaw uban sa Dios. So gusto siya nga nunan sa peace sa Ginoo, nga di na niya kaaway ang Dios. Og tungod niini, tungod ana una siya ni sulay sa pagbuhat sa tanan niya nga nahibaw-an nga gusto sa Dios nga iyang buhaton. So nana siya kahibalo, no? Pero diha sa sekreto siya naglaom, naapa siyang sulod,
naglaom siya nga ang Dios mahimong mahimuot diha sa unsay iyang gibuhat ug aron muluwas kaniya. So naada sa sikreto sa kinasuluran nga pinaagi sa iyang pagsunod, pagbuhat sa mga ipabuhat sa Dios nga diha ni ana ang Dios mahimuot og muluwas niya. So nakuha, inana si Spurgeon primero. Hangtod nga miabot ang panahon nga siya naminaw sa usa ka preacher, sa usa ka magwawali nga nisulti diha kaniya. Gisultihan siya. Ingnan siya, ayaw pagtan-aw sa imong kaugalingon batan-on nga lalaki. Batan-on pa si Spurgeon, no? Nga ingon og naa kay mahimo nga maayo aron mapasaylo, aron mo pasaylo kanimo ang Dios og aron ikaw maluwas. Unsay encouragement sa unsay pagdasig sa preacher? Ingnan siya, tutok ngadto kaniya. Look to him. Kaya nga naman, diha sa kinahanglan ni Spurgeon, murabag nakabase sa unsay iyahang mga gipangbuhat aron siya mapasaylo. Pero nakitaan, ingnan sa preacher, look to him. Gani na may pamphlets ani. Nga dito siya na nahigwatan, igo ramang gid ay kumututok kang Kristo. Sa perfect niya nga trabaho dito sa cross sa Calvary. So mao na no mga higala, kung gusto ka na makabaton og peace, di nakakaaway sa Dios, nan tutok lamang kang Kristo. Tutok ra gyud kang Kristo. Salig diha sa iyang sa gito makapapuy-puy sa kasuko nga trabaho, ingon nga maura gyud ay bises sa pagpangita og kalinaw uban sa Dios. Aron di na masuko ang Dios, aron di na ka kapungtan sa Dios sa imong mga sala. Ang buhaton ra gyud tutok ra gyud kani Kristo, musalig ra gyud kani Kristo. Dayon humani ana tambong diha sa tanan nga mga unsa man, mga means galamiton. Tanan nga mga means sa grasya. Og tinguhaa naagi mahitabo diha nimo pagtalikod gikan sa sala. Tingali mo yung ka yes. Pero ayaw na una nga kanang imong pagbuhat niya nga kana maunay hinungdan. Mo okay, ingon ko yan, agi bantayan. Hinungdan nga ang Dios mohatag kanimo kapasaylonan, ayaw gayon. Ang murabag pikpik day kasi imong baga nga tarong kay kanay pasayloon di kus Ginoo ani. Ayaw gayon. No? Salig lamang, balik kita, salig lamang diha kang Kristo. Kay kining maong halad, mauni ang makapapuy-puy sa kasuko sa Dios, diin ang Dios rapod. Mao ang isa may nag-provide rapod ana. Dili ang tao ang Dios. Kini dawaton i-enjoy unsa ba gyud? I-experience siya sa unsang bagay. Pinaagi lamang sa pagtuo. Diba? Og dili pinaagi sa unsay imong gipang buhat. Kay kanang mga maayo nimo nga gipangbuhat o kani pang atong gipangbuhat nga maayo, unsa ra may papel ana diri nato? Wala ba gyud na sa hingpit dili ay. Naa si papel diri nato. Unsa ra man na siya? Kaning atong mga gipangbuhat nga maayo. Unsay papel ana? Resulta ra na, di ba? Resulta lamang kana sa imong naangkon nga peace. Kalinaw. Pinaagi sa trabaho ni Kristo o dili na mao hinungdan aron ka makabaton og kalinaw o aron ka maluwas. So kaning mga nindot kay nato nga mga kinaiya, nindot nato ang mga gipangbuhat, pagpamatuod na nga ikaw napasahilo na. Nga ikaw naluwas na, nagrasyahan na ka. So mao na epekto diha sa imong kinabuhi. Pero bantay kay ang devil ingon na po na nga, hindi pa ko nagbuhat og maayo, baliho na pud. Di jud ko pasayloon sa Ginoo, di jud ko maluwas anak kana. Ayaw yung balihan. Kay di gyud na pwede, kay ang makapasaylo ra gyud nato ang bililhong dugo ni Ginoo. Nanong dawaton ta sa Ginoo si Kristo gyapon. Tanan, no? So busa tin-aw na nagipasabot diri no sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 10, unsa ra nang mga maayo binuhatan diri nato tanawa gali. Nindot kay ni. Efeso 2 8 hangtod sa 10, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa
Oh, grasya sa Dios. Dili ni inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga pagpaningkamot. So sunod, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo aron mubuhat kita og maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato, no? For we are His workmanship created in Christ Jesus for naay purpose for good works. Pero human na, nagrasyahan, nag-ayo. Nakadawat na tanan, kapasyaluanan, kaluwasan, paghuman ana, for good works, which God prepared beforehand so that we would walk unsa man in them. So karon ali nata sa katapusan. Ikalima nga uluhan. Unsa may kinatapusang tumong na magini ending, no? Katuyuan na purpose nining maong halad sa pagwala sa kapungot sa sala sa Dios. So unsa may iyahang purpose ani? Unsa may katuyuan ani? Kinahanglan may baw-an nato. So unsa man, no? Ang purpose sa Dios na ining maong halad nga iyang gi-provide, iyang gihatag sa mga makasasala nga mao si Ginoong Hesus. Unsa may tuyo? So basahon na to ang verse 25-26. Na dinhin na nato makit-an. Kinsa ang Dios ni padayag diha sa publiko ingon nga halad sa pagwala sa iyang kapungot sa sala diha sa iyang dugo pinaagi sa pagtuo. Kini maoy pagpakita sa iyang pagkamatarong tungod kay diha sa pagkamapailubon sa Dios iya man nagisayloan ang mga kasalanan nga nahimo kaniadto. Alang sa pagpakita, tanawa, naa say purpose. Naa diha ang purpose, verse 26. Alang sa pagpakita sa unsa? Sa iyang pagkamatarong karong panahona aron sa ingon makita nga siya matarong og tig matarong. Ha? Ni adtong usa nga kinsa nakabaton og pagtuo diha kang Kristo Jesus. So, sa paghimo sa Dios, pag-provide niya, paghatag niya og halad nga makapapuypoy siyang kapungot naa siya purpose. Naa siya tuyo ana. Unsa man? Aron makita nga siya matarong. Aron makita nga siya Dios nga tig matarong. Di ba? Klaro ba nato din eh? For the demonstration, I say, of His righteousness at the present time, so that He would be just and the kinsa may actor. Kinsa actor diri, di gyud ang tao. Ang Dios, He would be just and the justifier of the one who has faith in Jesus. So karon ang pangutana, ngano man nga ang Dios ni padayag sa publiko ni Jesus ingon nga halad nga makapapuypoy sa kasuko. Ngano man? Ngano man? Matanaw nato nga kaduha nagsulti ang atong pasahe nga ang katuyuan gyud ana mao ang niini sa pagpadayag diha sa publiko aron makita, no, aron madayag, ma-demonstrate ang unsa man. Kaduha na gibalik ang pagkamatarong sa Dios. Gusto gyud niya nga makita sa mga tao nga nakabenepisyo sa halad nga makapapuypoy siyang kasuko nga makita niini ang iyang pagkamatarong. Di ba? Sumala sa ato ang pasahe. So unsa man nga pagkamatarong ang iyang gisgutan dinhi? Mao ang pagkamatarong sa iyang pagkamaayog kinaiya. Nga ang Dios day nga tinuod maayog kinaiya, maayo o karakter. Dili siya mangtas na Dios. Dili siya sama sa mga Dios. Kanina ba atong gidiscuss nga pataka lang punuhay kasuko. Ang Dios nato ay bisis, maayo siya o kinaiya. Ug mao gyud ni ang katuyuan sa halad nga makapapuypoy sa kasuko. Kini mao'y usa ka pagpamatuod sa matarong nga karakter sa Dios sa iyang integridad, no? Nga gusto niya ipadayag ang iyang pagkamaayog kinaiyahan, no? Karakter. Kini mao'y usa ka pagpakita nga ang Dios sa kaluoy usa-usab di ay ka Dios sa hustisya. Duha man na diha, no? Makita na to. Og nga diha kaniya ang nindot walay pinagabi. Naay walay
naay walay pinalabi ug wala mahatagi og pagtagad. So tanan patas diha sa Dios. Ngano man, mauna ang nagbaton og maayog kinaiya. Walay pinalabi, tanan patas. Mauna ang tao, mauna ang Dios na atong gisimba og niana kadtong mga tao nga iyang gitubos may sama unta niya og kinaiya. Kay tinuod no nga siya namuhat, di ba katong atong gibasa ganina sa Exodus ganang buntag. Tinuod nga siya namuhat diha sa kaluoy, di ba? Pero, unsa man putong usa niya kinaiya, nausab siya namuhat diha sa pagkahustisya. Na ang kaluoy, naapod ang hustisya. Nga naman, ingon siya, nga di po niya palabyon, nga ang sad-an dili ka silutan. Pero, grabe siya guma. Dili gali siya daling masuko. Mupasaylo siya, abunda siya. Pero, hindi mo hinulsol, abunda po siya, nga di yun niya palabyon, nga ang sad-an dili niya ka silutan. Sumauna ang nindot nga kinaiya sa atong Dios. Di ba? O unsa may gibuhat sa Dios sa mga sala, sa iyang mga katawan, sa wala pa niya ihatag. No? Wala pa niya gipatungha si Kristo ingon nga halad nga makapapoy-poy sa sala. Unsa may iyahang gibuhat? Sa wala pa si Kristo, unsa may iyang gibuhat sa mga sala, sa iyang mga katawan? Tanawa, verse 25b. Tanawa sa itong pasahe. Unsa pa iyang gihimo? Kay nindot man jud kay kinaiya ang atong buhi nga Dios. Tanawa unsa iyang gihimo? Roma 3:25b. Sa wa pa si Kristo ha. Unsa iyang aksyon nga gihimo sa mga makasasala nga mga katawhan niya. Tanawa nagisulti no? Alang sa kapasayloanan sa mga nanglabay na nga mga sala tungod sa unsa man pagka mapailubon sa Dios, no? Because in the forbearance, tungod sa pagkamapailubon sa Dios, He passed over the sin. So, iya panggilapyan ang mga sala previously committed. Di ba? Tungod kay diha sa pagkamapailubon sa Dios, siya nagpalabay sa mga sala nga nangabuhat sa nangagi. So, unsa may gibuhat sa Dios? Sa mga sala, sa iyang mga katawan, sa wa pa si Kristo. Moabot. Na ba gidili Apostol Pablo di unsa yang gibuhat? Unsa man? Nagpailog ang Dios. Unsa pa gyud? Siya nagpalabay sa mga sala nga nangabuhat sa nangagi. So ang Dios mo na nga kita uta sa pulong sa Ginoo nga naay mga sala nga unsa galito? Naay mga sala nga palabyon. Kay mismo man di ay ang karakter sa atong Dios mo palabay ra man gyud sad na og mga sala, di ba? Ama gidil. Verse 25. Muna nga naag yung mga sala nga palabyon, naapoy sala nga tabunan, naag yung sala nga idililipsad. Pero tungod sa gugma. So klaro ba nato? He passed over the sins previously committed. Tungod kay diha sa pagkamapailubon sa Dios, siya nagpalabay sa mga sala nga nangabuhat sa nangagi. So gitin-aw dinhi na bisan tuod nga ang Dios mo pasaylo, di ba? Sa mga kasalanan sa mga magtuto ilalom sa Old Covenant, o bisan sa wala pa matupod kining maong covenant, pero bisan pa niya na wala ni nakapautro, balik ta sa kapumot sa Dios batok ni adtong mga salaa. Unsa ra to? Iyarangge palabay. Pero wa po to nagpasabot nga nautro ang iyahang pagtan-aw sa sala. But ipasabot nga wala pagyud matagbo di ay ang hingpit nga makapapuy-puy sa kasuko sa Dios ni adtong mga salaa nga ilang na buhat. So iya lang ge sa gani gipalabay pero wa to nagpasabot nga wala nang iyahang kuan wa palang jud giabot ang ultimatum nga makapapuy-puy sa kapungot sa Dios sa sala. Ya kinsa man mao si Ginoo Jesus. So wala pagyud to siya real na katagbawan ang Dios, ang hustisya sa Dios diha sa ilang mga kasalan. Kay ang Dios sumala sa gisulti dinhi nagpalabay man lamang usa, no? Ni adtong maong mga salaa nga siya nagpasaylo sa nila pero wala pagyud sa hingpit natagbaw ang iyang kapungot batok sa mga kasalanan nga ilang nabuhat. Karon, giunsa man
nga ang maong mga magtotoo sa maangayon matarungon sa Dios. So saon man nga mahimo silang matarong. Na tanawa ang sala ni Abraham. Di ba? Kasala ba si Abraham? Grabe, iyahan gi si limod, no? Unsa pa gyud? Sala ni David. Sala ni Rehab. Sala sa tulisan dito sa krus sa Kalbaryo. Di ba? Hilabihan man usab ka makasubo ang ilang nabuhat ng mga sala. Pero giunsa man sa Dios sa paghimo nga sila mabuhi og matagan og tinuod nga kinabuhi. Nga ang bayad ra ba sa sala unsa ganito? Mao ang kamatayon. Nya katong sa Ezekiel chapter 18 verse 4b, Roma 6:23, ang kalag na makasala sa ganito mamatay. Di ba? So mo na nga diha sa kasaysayan sa tao ang Dios diha sa kadaghanan mo ni dayon naa nagpasundayag sa gitawag og pagkamatarong niya. O sa iyang pagkamaayog karakter pinaagi sa diha manggod sa trabaho ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, nakita dito ang pagkamatarong sa Dios, ang pagkamaayog kinaiya sa Dios. Dito natagbok tanan nga ang Dios ay nato maayog kinaiya. No? Nga diin dito iyang gihimo ang iyang anak ingon nga halad nga makapapuypoy sa iyang kasuko, makatagbaw sa iyang matarong ug balaan nga kasuko kapungot batok sa mga sala. Ug mao gyud ni ang tinuod nga gitudlo sa gisakripisyo nga mga hayop, di ba? Nga maoy gimando ilalom sa Old Covenant. Pero kadtong tanan wa gito sa tinuray baliko na to, wa to nakawagtang sa mga sala kundili kadto igo ra gito nagpahinumdom nga ang mga sala sa mga katawan sa Dios wala pa gyud ito adtong tungura tinuray nakapapuy-puy sa kasuko sa Dios. Naa pa to nagtan-aw sa gitawag og mas labi pa ka maayong halad nga mo'y hingpit nga makawagtang sa mga kasalanan sa mga katawan. O ang maong maayo nga sakripisyo mao si Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Sumunod atong gibasa man to ganina Hebrewanon 10:1-14 ang pagtandi sa unsay gibuhat sa Old Covenant nga mga halad o ang pagtandi sa hingpit nga trabaho ni Kristo ingon nga halad nga maoy hingpit nga makapapuy-puy makawala sa kapungot sa Dios. So muna nga tin-aw nga mao ra usab kini katinuod dinhi kanato. Karon ang pangutana naaba dinhi kanato karon nga hingpit na nga mataron. Diri nato kanang perfect na nga mataron. Wala, di ba? Makita ba nato nga diha sa atong pagpaningkamot sa pagkinabuhi nga matarong sa pagsunod sa Dios nga kita niini nagpabilin nga wala makasala. Diha sa matag adlaw sa atong unahuna, sa atong sinultihan o sa atong gipangbuhat. Kaingon ba ta nga aw nakabuhat ito tanan? Wa jud koy sipyat. Unsay tubag nato? Wala gyud, di ba? Si kitang tanan naagi palpak, no? Naagi kasipyatan, di ba? Kay kung moingon ka nga aw di man ko inana, nagkinabuhi man ko. Unsa may tawag di mo na kung moingon ka? Bakakon. Di ba? Nagbaka ka. Ngano man kay klaro masupulong sa Ginoo, ingon sa Ecclesiastes 7:20 unsa man? Sa pagkatinuod walay matarong nga tao dinhi sa yuta nga naa nagpadayon sa pagbuhat og matarong og dili makasala. So wa gyud no kung ingon ka nga wala, wa gyud ka makasala og bakakon. Ngano man kay ingon iyang pulong tanang tao unsa gani? Walay tao man dili makasala, no? Indeed, there is not a righteous man on earth who continually nagapadayon sa pagbuhat og maayo and who never dili makasala. So mao na no? Kung mao ni ang kahimtang nato nga wala gyud hingpit di ay nga matarong unsaon man sa usa ka matarong og mangayon nga Dios sa pagdeklara kanato nga mga nagtuo ingon nga matarong na nga kita mismo nasayod man nga kita nangapakyas paghihapon, di ba? Sa mga gikinahanglan sa iyang balaod. O kita nahibalo nga kita dili man gyud hingpit nga makaamping
sa iyang balaod kung saon man nato nga makaingon ta nga gimatarong nata sa Dios. Nga naa pa mang Joseph ya. Ha? Saon man nato ngayon ako sipya tagyo ko pero gimatarong na ko sa Dios. So saon man niyo pag-ingon. So usa na sa requirements kung tinuod ba gyud ka nakasabot sa gospel. Kaya ikaw, kabalo mo nita, kitang tanan dire. Bisa pag tinuod ka nga Christian, kabalo jud ka. Nga unsa man? Unsa man manibawaan? Nga makasala pa jud ka. Sa unsaon man, nga ikaw ideklara sa Ginoo nga matarong nakakaroon. So mo na, no? Unsaon man? Unsa tubag nimo? Ang tubag nini mao ang paghalad ni Kristo ra gyud. Dito sa krus sa Kalbaryo nga maoy makapapuy-puy sa kasuko o makapamatarong sa mga katawhan sa Dios. So mao ra gyud na. Mao bitaw sa awo ang mga interview, diha gyud mga pakyas. Kay di naman ka ba tubag? Unsa man na kung kasala ka magyud ka? So unsaon man nimo unsa may assurance nimo nga ikaw ron matarong na tubangan sa Dios. So ngayon na lang. Wala, di na ka di mao. Di ba? Muna ka-importante yun nga naa sa itong unahuna ang perfect na halad nga makapapuy-puy sa kapumot sa Diyos. Si Kristo ra yun. Dili giday ka mubalik kung sa imong mga nabuhat. Kay resulta ra muna. So hinaot, tinaw na nato. No? Busa, klaro, na ang cross sa Kalbaryo maura yun ang depensa sa pagkamaayo sa Diyos. Balikan nato na. Nga ang Diyos naa naglaban, nagamping sa iyang kaugalingon nga integridad. Nga dili siya mapasinginlan nga walay ayo nga Dios. Nga naman gitagbo tanan sa Dios ang panginahanglan sa mga makasasala. Wa siya nagkulang. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Aron unsa man mabalance niya ang iyang pagkamaayo nga Dios. So, gigugma niya pero di man puna mulahos ang gugma niya kon di pud matagbaw iyang justice. Sige na to ang balikon. Ang gugma sa Dios kinahanglan muhapit pa na sa pagkatagbaw sa hustisya. So diha sa makasasala tinuod nga yang gigugma na pero unsaon man niya pagigugma kon ang salaan ng maong tao wala nabayrit. So siya rapod siyang kaugalingon so aron mabayran iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron ang iyang bugtong anak maoy mosalo pagbayad sa imong sala dito sa krus sa Kalbaryo. So ayha dayon ang gugma. So inana balance ang kinaiyahan so walay sama ka maayo sa atong buhi nga Dios. Di ba? Kita na to. Mo na nga dito sa krus sa Kalbaryo makita gyud nato ang hingpit nga harmony. Nga naman panaghiusa tali sa kaluoy sa Dios o sa hustisya sa Dios. So dito na nag-abot sa krus sa Kalbaryo. Kay wala may nahimo iyang gugma kundi matagbaw iyang justice. So naagipat yun. Ya, anak ko na to. Walay pulos ang gugma sa Dios kung walay pagkatagbaw sa iyang justisya. Sa unsa mang paagi matagbaw iyang justisya, batok sa salas taw, pinaagi sa kamatayon sa iyang bugtong anak. Mao na nga dito sa krus sa Kalbaryo nag-abot ang gugma og ang justisya. So, kung walay nahitabo nga kamatayon, halad, no? Nga sakripisyo siyang bugtong anak, awa gay bisan usa maluwas. Dili man magpulos iyang gugma kung wala matagbo ang gipangayo nga katagbawan siyang hustisya. So mao na ang gospel, good news. Nga angay natong batunan. So mo na, dugang pa ang purpose nato nga mapadayag nga matarong siya nga Dios. Di siya dautan nga Dios. Nga bisan sa atong pagkadiangayan, naluoy siya nato. Dapat unta patyo na taniya. Kay mo bito yung saan ni, diba, nga panahon nga iyo nakaton, surely mamatay gud mo. Pero wa na nahitabo sa tanan. Naay nang mamatay pero naapod sa igi kaluyan. So, unsa may ato ang response sa atong buhi nga Dios? Pasalamat sa Dios ang himaya. Wa gid tay nahimo bisan gamay. Mabito to sa atong pasahe nga aha naman ang pagpanghambog. Wala. Unsa may ato ipanghambog? Ang atong mabuhat sala
pang-impierno ra gyud. Ang atong isa mao ang halad nga makapapuy-puy sa kapungot sa Dios. So sa katapusan, di nato kalimtan nga kining maong gitagana gihatag nga langitnong pagkamatarong niadtong mga nagtuo diha kang Kristo nga diin maulamay bisi sa Dios nga kita iyang ideklara, no? Nga ang mga makasasala na matarong na nga kini naglakip usab gyud og halad nga makapapuy-puy sa kasuko niya. Di ba? Hinumduman nato nga maulamang ni ang pamaagi sa kaluwasan nga makapatagbaw sa Dios o makapatagbaw sa imong konsensya. Kumingon ka nga tinuod ba gyud na nga maluwas ko? Naabagi kaluwasan na agad. Asa man diha sa pagtuo sa iyang bugtong anak. So imong konsensya di na sige ingon la kapungtan gyud ka sa Dios, silutan gyud ka sa Dios. Di na kay nagtutok man ni Kristo nga maoy na silutan sa imong sala. Pero inintinar na nimo nga pagtuo diha sa iyang bugtong anak. Dahil hinumduman nato nga maulamang ni ang kaluwasan, no? Pamaagi sa kaluwasan. Dayon, kung ikaw mosalig diha kang Kristo, lamang alang sa kaluwasan nan sa matarong usab ang Dios sa hingpit mo deklara nimo. Karon kung tinuod ka ni salig ra gyud ni Kristo karon, ang Dios mo deklara nimo. Ang unsa may i-declare niya? Ingon nga ikaw matarong. Simple ra. Wa kay gibuhat. Salig ra gyud ka ni Kristo. Karon, no? Kung wa pa gyud ka napasituli diha sa Ginoo, salig ni Kristo, dahil siya mo declare nimo nga ikaw matarong na. Mao na ang kamatuoran. Og nianang maong pagdeklara, wala gyud na masaguli sa unsay imong nahimo nga matarong. Wala. Wa man ta, zero man ta. Di ba? Kay kana pure gyud nga resulta sa pagkamatarong ni Kristo. Kaigo ra man nimo gidawat sa unsang paagi gali, madawat nato ang halad nga makapuy-puy sa kapungot sa Dios. Sa unsang paagi nato dawaton, inaagis pagtuo ra gyud. Mao na gisulti sa atong pasahe. So kanato usab nga mga magtutuo na kinahanglan nga kita sa gihapon mupadayon. Mao ni ato ang rule. Mupadayon sa pagsalig diha lamang ka Kristo alang sa kaluwasan. Nga naman wa pa mata sa langit. So imintinar gid nato sa atong konsensya sa atong tibok padayon ra kita mututok kang Kristo. Kumawit tayo ingnan ni ang mga disipulo kun wala ko wala mo ima. So ang papel gyud nato kun nanata ni Kristo padayon ra kita tutok ni Kristo. Diyon sa pagulagway sa libro sa Hebreanon 12, siya ang finisher. Siya ang captain, no, sa ato ang pagtuo nga siya mo itig palampo sa ato ang pagtuo. Nga diha sa atong pagpaninguha, pagsunod, pagsugot sa Dios ug pag-amping sa mga kasuguan kinahanglan nga dili kita sa bisan asa lang mosalig. Nga ingon og maoy atong himuon nga basihanan aron ta dawaton sa Dios, magbantay kita ana. Kay dawaton ra gyud ta sa Dios, motong sige ginato balik-balik sama atong ilustrar ni John Bunyan, di ba? Nga kita mulakaw gyud ta sa pagkinabuhi nga balaan, pero pag abot unya dito sa langit, unsa may itunol? Unsa may itunol dito? Ang righteousness ra gyud ni. Ayaw gyud lingi anang imuhang unsa imong gipanghimo kay sige man na kuan pa man na, subject man si ka palpak. Ug diha ka mo tan-aw di gyud ka pasudlon dito sa langit. Sigurado gyud di ka pasudlon. Pasudlon ra gyud ka dito kung imong itunol ang pagkamatarong ni Kristo. Kung inong kang anong pasudlon man kanako dinhi. Pasudlon ra gyud ko ana diha nimo kay tungod ra gyud na sa pagkamatarong ni Kristo wa gyud ko gyapoy na buhat. Oh, di sulod. Kung inong ka dito ay tungod man gud na kay nilahutay ko. Ning sige kog balaan na di gyud ka kasulod ana. Kay pag-abot dito sa final, ang imong itunol dito ang pagkamatarong ra gyud ni. Kay wa man gyapon ta bisag Christian ta kana atong mga maayong binuhatan di gina mahimong basis aron ta dawaton sa Dios. Kana resulta ra gyud na sa on-site trabaho sa grasya ingon nga nangaluwas. Pero nimo no nga nagpabilin pa nga wala mahisakop diha kang Kristo kun naa man dinhi karon hinumdumi pag-ayo nga gawas sa gihimo nga pagsakripisyo ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, ingon nga halad nga makapapuy-puy sa kasuko sa Dios
wala nagyoy-lain pa nga basihanan alang sa pagkamatarong nga ikaw mahimong matarungon sa Dios, wa nagyoy-lain pa. Kana ra gyud ang pagkamatarong ra gyud ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. So muna nga unsa may angay nimong buhaton dool niya. Unsa ray buhaton? Pinaagi sa pagtuo. No? Sa gihatag nga pagkamatarong pinaagi sa gihimo nga paghalad sa iyang anak. Kana ra gyud. Kay kon dili nimo gakson kana diha sa pagtuo na ikaw magpabilin gyud nga mailalom sa unsa mga imong kahimtang kun di ka moduol ni Kristo. Nga maoy makapapuy-puy sa iyang kapungot. Kun di ka moduol niya karon unsa may kahimtang nimo. Pabilin ra gyud ang kapungot sa Dios diha nimo. Ngano man wala may mosalipod. May mantong naa ka ni Kristo kay pag ana tan-aw sa Ginoo diha nimo naa man si Kristo unsa may tabo kun naa si Kristo mapuy-puy ang iyang kapungot. So di na kaniya ka kung tan naa man si Kristo. Pero kung wala kay tinuod nga relasyon diha ni Kristo karon ang kapungot sa Dios unsa dito magpabilin diha kanimo. So mao na ang kamatuoran timan kung unsa ka makahadlok ang kapungot sa Dios niadtong wala diha ni Kristo. Kay si Kristo gay mismo pagkatubang ni sa kapungot sa Dios kana gyud ako ma-imagine. Isod kay na nga ang singot na kuanan og dugo tungod sa kahadlok tungod sa kalisa nga lagot kay Ginoo sa sala kay iya ba pasanon dito ang sala din nato. Wa may sala si Kristo. Unsa ba iyang nahimo sa wa man? Katong iyang atubangon dito sala to sa mga katawhan sa Dios. Nya unsa iyang tan-aw? So mao to, lisang kay siya ingon sa maintag palabyon ra ni dili waor ang tani pero wa man siya mahimo dayon ang iyahang singot na sagulan og dugo. Ako nang gibalik-balik nga naman para makita nato unsa kapungot ang Dios sa sala o mahimo lamang ng kapungot nga mawala no ang kapungot sa Dios sa ato ang sala kung muduol ra gyud ta ni Kristo. Mao gina ang tawag duol ra gyud ni Kristo. Saligi ra gyud siya kay wa na ilain pa nga makatangtang sa kapungot sa Dios diri nato si Kristo ra gyud. Ingon nga maoy gi-provide sa Dios nga halad nga makapa puy-puy sa iyang mag-ambot. Mahal nga langit nun, salamat kayo nga ang imong pulong nagpasabot dinhi namo nga ikaw ang among Dios walay sama sa imong pagkamatarong, walay sama sa imong pagkamaayo nga Dios. Na kung dili pa na maoy imuhang karakter hagbay ra nga wala na mi karon. Salamat nga nakabaton ni Dios nga matarong balaan o mo na nag-provide og kaluwasan nga dili diha sa mga dili angayan luwason. O Dios, ikaw ra gyud among himayaon ining among mga kinabuhi. Kay kun wala ka kami masilutan gayud sa walay katapusang silot dito sa linaw sa impierno. Apan salamat nga imong gipadala ang imong bugtong anak nga mao si Ginoong Jesus nga maoy imong himo nga maoy mo bayad sa amo ang mga sala. Salamat sa pagkamasinugtanon ni Ginoong Jesus nga bisan sa iyang pagka-real nga tao na agyud niya ang tendency nga nalisan gid siya. Pero tungod kay masinugtanon man siya nga anak, iyahang gituman ang imong kabubuton hangtod sa iyang kamatayon. Aron na kami nga mga dili angayan luwason maluwas. Apan o Dios, nagkinahanglan mi grasya gyud nimo. Grasya sa pagtuong paghinulsol. Na kundi pud nimo na ihatag dinhi kanamo ang among kinabuhi pabilin nga rebilde diya kanimo. Ug dili muduol sa imong gihatag na halad nga makapapuy-puy sa imong kasuko nga mao si Ginoong Jesus. Tinaot o Dios nga walay usa dinhi ini nga kapunon karon nga dili muduol diya kang Kristo. Aron masulbad ang pinakadako nga problema sa sala nga mao ang bayad niini nga ang kamatayon. Naot nga muduol tanan diya ni Kristo aron mapuy-puy imong kapungot o makabaton o kaluwasan nga walay katapusan, kinabuhing walay katapusan. O Dios, salamat kaayo among ibalik ang dungog himaya. Di alamang sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen.